Amahan sa gingong middleman sa Percy-Lapid killing subling nanawagan og hustisya sa pagkamatay sa iyang anak. Gikan sa lalawigan sa Leyte, ani ang report ni Nico Sereno. Ikatulong gabiing gihaya kagabi si Cristito sa ilang balay sa lungsod sa Javier sa lalawigan sa Leyte. Dunay mga tent nga namuntar sa gawas sa Panimay alang sa mga nagbilar. Sabado sa gabi dihang nauli sa Javier ang patayng lawas ni Villamor gikan sa New Bilibid Prison. Naglisod paghihapon pagdawat ang iyang amahan sa nahitabo sa iyang anak. Kaywa naman sila gipaabot pa nga makabanay nga muadto sa haya ni Cristito kinsa mas naila sa angga nga idoy. Gusto unta sa 62 anyos nga amahan nga makita si Idoy sa iyang upat ka mga anak sa kanhin niya asawa kinsa nagpuyo sa Southern Leyte. Mga bata tayo, wala pa? Papunta sana? Gusto nimo? Pero wagag pero kaya naman waray man bahay waray para sa yung tinawagan nun. Samtang dunay panawagan ang amahan ni Idoy kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kumbaga ako lang pabuton. Magagtak karuyag matagal ng justisya tak anak. Maubay kung bumulig presidente nga matagal ng justisya tak ng anak. Gikatakdang ilubong ugma si Cristito dungan sa panawagan sa pamilya nga mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.